The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that need not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 5:44, But I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you. 1 John 4:21, And this commandment we have from him, that he who loves God must love his brother also. Romans 12:19-21, Beloved, do not avenge yourselves, but rather give place to wrath. For it is written, Vengeance is mine, I will repay, says the Lord. Therefore, if your enemy hungers, feed him. If he thirsts, give him a drink. For in so doing, you will heap coals of fire on his head. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. 1 Peter 1:22, Since you have purified your souls in obeying the truth through the Spirit in sincere love of the brethren, love one another fervently with a pure heart. Before we start sa atong Bible study nining adlaw, well, as a routine, and in fact, it is our SOP, gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga salang nabuhat ng adlaw ngadto sa tubangan sa Dios Kamahan. Aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa sa Kristo diya sa mong kinabuhi, giagda ka sa pulong sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa karon magandam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo ni ining lain usab ngay gayon. Imo kaming gidala dinhi sa makausapa aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Bani kami karon pinagis pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, sa imong kamatuoran. Salamat, grasya kining tanan nga among ipahimuslan. Buhi pa kami ning lawas tungod lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong grasya. Salamat niya among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, mga higala, o kaninyong bag-o pa, welcome. Very warmly, we welcome you. Usab sa atong mga igsoon nga mga fellow believers, ang atong mga magtutuong mga nagasunod gyud ning atong ministry every day. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis. Okay. Karon, as a believer in time, ikaw ug ako mga magtutuo man dinhi sa panahon. Kita naay kahigayunan, naay puruhan nga mahimong mga mananaog sa kinabuhi, samtang kita nagapahimulos God's fantastic divine system
ni atong gisgutan kagahapon, divine assets nga ang una gyud ini ang kumplito na nga balaang kasulatan, the Bible. Gawas pa ang pagka makagagahom sa katanan sa Dios nga Espiritu Santo. O ang ikatulo, ang plano sa Dios alang sa simbahan, ikaw ako simbahan. Ikaupat, ang tukma nga pastor magtutudlo. Gisangkap ni sa Dios as one of the assets. Ikalima, ang tinagong panimuyo, the privacy of the priesthood. Each believer is a believer priest. Number 6, ang logistical grace support nga atong gipahimoslan na daw-adlaw, pagkaon, bisti, panimalay, trabaho, atong mga negosyo unsa pa, kining tanan grasya gitawag kini og logistical grace support sa tuyo nga kita makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, magatubo diyan sa grasya kay balo kang Ginoong Jesucristo. Mao kanay tuyo gisangkapan kita niining asset, logistical grace support. Ug ang ikapito mao ang espirituhanong kagawasan atong gipahimoslan sud diha sa operational divine danosphere. So, furthermore, ang Dios nagasangkap kanatong magtotoo sa iyang napulo ka mga paagis pagsulbad og mga suliran. 10 problem-solving devices. Kamo kini mosunod, rebound, 1 John 1:9, filling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, sharing the happiness of God, plus H, impersonal love for all mankind, personal sense of destiny, og occupation with Christ. Maokupado na kita kang Ginoong Hesukristo. So, kini mahitabo lamang sa diha nga nagapadayon kita sa atong spiritual momentum. Kini atong ginabuhat adlaw-adlaw, pagtuon sa pulong sa Dios. Magkakabot gyud ta kung sige lang ta, we persistently and consistently and regularly padayon sa atong spiritual momentum, magkakabot kita nini pagkaokupado nato sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Now, God desires all believers sa pagtukod ni gitawag nato karong edification complex of the soul, ECS for short. So, unsa man kini? Anaay 5 ka mga ang kini. Unas tanan, nga kita mahiluna, masibo, kanang we are oriented sa grasya. Tanan nga atong ginadawat gikan sa hustisya sa Dios, grasya. So mao kanang unang ang grace orientation. Sunod sa atong pagpadayon, we are building our edification. Mura kini kanang edification means kaning building. We are building this edification complex sa atong kalag. So ikaduha nga kita agalo na kita sa mga detalye sa kinabuhi. Dili na kita ulipon. Lahi man yung pagka-agalon o pagka-ulipon, di ba? So kung ikaw magtutuo, walay pagtuon sa pulong sa Dios, o kaya lamang sa kamaturan, din ang puruhan mao nga ikaw ulipon. Mahimong ulipon kas mga detalye sa kinabuhi. Ang bot pasabot nga sige lang kag kanang tinguha, nagadamgo kag makaangkon kay kini mga butanga mo kana mo. So in other words, ikaw ulipon ka sa mga detalye sa kinabuhi.
Unya ikatulo ang nga na kay hayahay hanoy nga panghuna-una. Relax mental attitude. So, mo ni ikatulo. Ikaupat, nakatungtong ka na sa tulo ka kategoriyas gugma. Unang kategorya, gugma nga to sa Dios. Ikaduha, gugma sa tukmang bana sa tukmang asawa. Love for right man, right woman. Ug ang ikatulo nga kategorya, ang love for all mankind sa tanan nga mga unsa, isig ka tao, isig ka sakop sa kaliwatan sa tao. So akong balikon, there are three categories of love. Love for God, ikaduha, love for right man, right woman, ikatulo, love for all mankind. Mo ka na ikaupat nga ang ikalima, sa imong pagpadayon, sige kag tukod nining imong edification complex of the soul. Mukabot ka na niya ng ang gitawag sharing the happiness of God. Nagaambit ka na sa kalipay sa Dios. Plus H. So mo ka na ang kabubuton sa Dios nga kitang mga magtotoo magatinguha unta sa pagtukod nining dakbalay. So dakbalay mo na atong gibinisaya ang edification complex of the soul. Okay? So ang matag magtotoo gimanduan sa Dios sa paghimo pulong sa Dios nga mo'y iyang pasiunas kinabuhi. And God will do the rest. More God. Mo ni hangyo sa Dios kanato. Himo ang pasiuna ang akong pulong. Ako ug ang akong pulong. Ug ako na bahala. I will do the rest. So ang usa ka magtutuo gimandaha o gimanduan nga mag-alinggat siya niining musunod that siya nga magtutuo ana sa hustong dapit, sa hustong panahon, uban sa husto nimong pagtagad. That he be in the right place at the right time with the right attitude. Mo na gitawag na itong Operation PTA. Kaduhang mando sa Dios nga kita magmalinggaton that we should be boiling hot ga bukal-bukal gyud ang atong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Ingon nga mo ay gisulti diha sa Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 15 ngadto 16 nga nagkanayon niya na nga ang atong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios bukal-bukal gyud. Maghinam-hinam kita sa di pa kita magatuon sa pulong sa Dios. Number 3, nga kita maalinggaton awareness of Operation APE. Kaning Operation APE, appropriation, perception, and expansion. Mo nang APE. Appropriation of Bible doctrine, perception of Bible doctrine, and expansion of Bible doctrine. Mo na ikatulo. Ikaupat, nga kita kinahanglan nga ang atong pagtutok mao kining atong tinguha nga makaangkon kitag maximum amount of reward by laying up treasures in heaven. Matthew 6:19 to 21. Nya ikalima, that we should be aware of the description of the Christian way of life. Unsa may description? It is a supernatural way of life. Dili kasagarang paagi sa pagkinabuhi. And as such, it requires a supernatural way of execution. So, unsa may kinahanglan? What are the requirements?
niining matang sa pagkinabuhi. Routine, organized life, true scale of values, making good decisions from a position of strength, persistence, and perseverance. Mao ni atong gitawag kini Operation ROTMPP. Mao na ikalima. Adto ta si kaunom nga we should be aware that kita mismo nga mga magtotoo manubag ngadto sa tubangan sa Dios. We will give an account to God. Romans 14:12. Gawas pa yung kapito, we should be aware nga ang author sa mga mananaog mo ang Diyos. We should be aware that God is the author of winners. 1 Corinthians 15:57. Number 8, we should be aware nga ang Diyos mao lamang ang bugtong panalipod sa kinabuhi on and no one else. We should be aware that God is our only protection in life. In fact, kung tuwa kita magpuyo sa dapit nga may ligahom sa Diyos, which we call operational divine sphere, it's a mental attitude, ha? Samtang tuwa ta sa sulod na ay tulo ka mga dagkong panalipod nga ihatag sa Diyos kanato. Ang una niini, guardian angel. Ikaduha, encapsulation. O ang ikatulo, wall of fire. Kining tulo will take effect, will be effective samtang tuwa ka sa sulod sa operational divine sphere. Now, kining sigin to hisgot operational divine sphere, mo kini ang plano sa Dios. Mo kini ang Christian way of life. Mo kini ang dapit nga may gahom sa Dios. In fact, mo kini ang atong puluyanan samtang niya tanining dapita sa kalibutan nga gidumala ni Satanas. You see. And then, doon na patay awareness. Mao ni kasiyam. Awareness that once kita mahimong kanang magsusulbad og mga suliran, once we become a problem solver, God-oriented, okupado na ta kang Kristo, we become sensible, reasonable, normal person, rational, and virtuous, then kita will be declared a winner believer. Dili kita ang naga-declare. It is God. Tungod sa atong pagkamalahotayon sa pagpuyo diya sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. Ikanapulo, we should be aware of the 7 declared wills of God. Unsa man to? Ang nag-unag yun ini nga gipadayag nga kabubuton sa Dios mao kini nga ang tanan unta maluwas, that all will be saved. 2 Peter 3:9 unsa gisulti, ang Dios dili buot nga naay malaglag kundili ang tanan unta makakabot sa paghinulsol. Sa in English, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Timan ikan ang bersikulo ha. 2 Peter 3:9. Ug giusab sa 1 Timoteo 2:4, nagkanayon ang pulong sa Dios. God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Jeremiah 29:13, if you truly seek me, you will find me. Kunya, ikaduha nga declared will of God, mao kini, ang tanan untang mga magtotoo mabinalaan, that all believers be sanctified.
Kining maong sanctification is called experiential sanctification. Sa imong pagsinati, ini kaduhang bahin sa plano sa Dios, our being believers in time, nga makasinati kita sa pagkabinalaan. By unsang pagi, 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Hebrewanon 6:1 ng kanayon usab. Therefore, let us leave the elementary teaching about Christ and go on to maturity, not laying again the foundation and of faith in God. So, mao kini ang atong gisgutan. Dinita muhunong una sa ikaduha nga declared will of God. Ato ipadayon kini ugma. Magampo ta amahan among langit nun. Kapasalamat kami kanimo nining grasya nga mong ipahimuslan nining adlaw. Salamat. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami magkapadayon sa among pagtuon, pagtuo sa imong mga pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Don't-stop ball. A guy like Mikal Bridges with those long strides, like he indicated, it's going to take 3 or 4 dribbles for him to get to the cup and make you pay for not picking him up early. Suns playing without Cameron Payne, right wrist sprain. Landry Shamet